Dari may padaplin mi sapa kay madto nang bugnaw. Alright guys, mazong adlaw na tang tanan guys. So padong mi karon si Papa Gabriel to mangitag butong. Adi dyan mangitag butong, manguha mig butong. Kay nay daghan ring butong guys. Daris kasapaan ta manguha guys. Hanap ba naghukas ka naman? Dagaglawas. Dawak biyag. So, majong adlaw ka na tang tanan. Majong adlaw na tang tanan guys. Hanap ba giutitid ka naman? Kuman. Nah, murah. Utitid naman sa Pagabriel guys. Ang sana ba? Tamisan siguro ni mo. Udarik jat sa mag-date ni guys. Asa? Mag-date mas kalabangan. Murah. Mag-date ko namin guys. Grabe, napok ka man na rin. Una-una mas Valentine's Day. Mura. Ahak na gazud guys. Mag-una-una ako ng Miss Valentine's Day. Alam ka pa, kung harang mo inom. Ato ko ng Miss Ilam sa sapa guys. Mutungarang mo inom. Dangat. Ahak ka pa. Sumazo mas Papa Gabriel kay nagbutas man. Tabi-tabi mga anjatutin. Grabing na po ka dari ay. Okay. So, nagkautog nagdakita guys. Kaya dapaw ba dyan ng butong. Delikado. Eh, mahirapan tayo sa kalisod. Yes, no? So, dari rami guys, magkuhag butong. Nananghid naman mi dahil stang idja. Ang naghana ka dyan, nangahapi man dahil sa pagbagzo na sila lisid panghuhaan guys. Nagresul. Agaban na ganida ni guys, kanang mga butong sa una dana, o na, nangahagsak na, o na, gidas. Baha. Oh, ang kanindot na rin guys. Babas kabutungan. Hangin. Ano ba nagtuwad-tuwad ka naman diha? Asa ba ta dapat mag-date mo? Plastar. Ano na ilagom? Puro manay dabong. Kari di ay, guwang man nila. Mga igunitan. Lisod ka jo apotlon guys. Kaya nangahapi manggod si dyan Mas ilagom. Nangahapi ang mabutong. Puro limpyo. Agilagom kab na. Mag-shower diha. Pagtanawin taon diha kansag na mananap. Natanaw ba dyan sa tan? Hindi mananap diha pa dir. Alright. So mga midari guys. Kay atang itiwas na itong labat sa atang natad. No? So at least tuan na sugdan na maghapon og na una-unahan na to na maghapon guys og labat. So karon atang tiwason. Yes, no? Alright, kadyo. Ha? Anak, kada na pa din. Nagdisod-disod ka. Malaman din may daghan dari. Di nagdisasuot. Asa na makapadong. Yung mo naman kong bijaan. Sa ba po dihang banang to na mas lado. Ito na ba dyan ang bukod guys. Ako pwede na tumusuot. Kaya ako'y butas. Mahadli ko. Tanaw ba dyan na kansag na mananap pastilan ginukuray yun sa kada ni katunong lah hindi nakaduwes ha so kanis ang butunga guys mo ni kuha ni Papa Gabriel kanina. Diyan giputol dito daan. Sayang ra guys kay gubang mga butong dari nga kuan ra nga ladja. Nga matay na. Kusog ra ba ni musiga guys? Kusog ni musiga kanina ni. Pwede ni jang mo ikuan nato og magarden na tagbatong kanina ni sa kagingking mo atay ipamutang. No. Nga na batang ipamutang. Magdako kagingking pa. Hagi ko og batong. Usok ra dahil ko na handad din guys. So dara ko una-una ko dari. Sige. Marabi mundo na ni mundo. Tabi-tabi po mga nuno. Mga ang tudo danas mundo. Salamat sa naghatag na res butong. Nalisod man buton ka nga sabod man. Wala may izagis kay taas. Ayan na. Hiluan ng Papa Gabriel.
So asa jang birahan dari guys kaya ro mabunlot ti Papa Gabriel dadto. Sige. Alright. Ayan guys. Bunlot or. Binunlotay ro kuha na natin ng punuan. Okay. Alright, then na guys. Yan na. Okay. At least, din na. Yan na guys, buka na. Bumbang sa mga ditanan. Ibang-bang na sa tang kuan, ditanan. Kari dari dapit pa. Ay nabut na di ay. Okay. Alright. Yun, nagtubig man. Lahi lagi ning butong guys nga dool og suba kay magtubig-tubig pag isang kuan. Ha? Lutaban. Sa lutaban. Lutaban ko no guys. Lutaban ko no ning butong nga dool og sapa. Tubigon. Nato ta pa, magdadzong ta. Okra? Unsa may hadad nulusok? Ano, bagong dito. Siya. Sana all. Di ko na ko padadon sa kay mabugon. Plus bugon na daan. Di na kinahanglan bugonon, nabugon na daan guys no. Kana guys kay dako siyang dakong butunga. Saro ito malekep tong atong labat kadto guys. So mo to magilabat dito guys kay rong agateng tanom di si jama sabod di pud si jama tandag-tandag sa mga kabataan aron mabuhi. Sige laman mig tanom dato guys way pagkabuhi. So mo na atong labden ron arong mabuhi. Pwede siguro nagab na kana kuan usok. Humukon si ja. So mangita pud mig usok guys karong mag-iusok dito. Tiwas. Dama to na ta. Si Zara man ko ni mo dada na guys. Saan man magsunod? Magsunod ako na ni Ja. Kala ka. Dari, sakay sorbet. Pakarob ito naman ko ni Ja dari guys. Nang sana man nang gidiit nga. Kumana. Halo na. Una-una na mig-diit dari guys. Ilams kabutungan. Muli na guys. Kaya dapaw dari silams kabutungan. Ang guwang ni. Saba ka kwas tubig. Saba agwas tubig. Agas-agas. Ito dam. Ito guys to. Muna yung kaliguan na danas una guys. Nakaroon kay arang naman kadyo ka. Hinlo na si Zabuyag. Muna di na tadiha. Kay delikado. Na guys, grabe sa pa arang nag-yilo-yiluman. Marang 3 in 1. 3 in 1. Alright. Wala na sa papagabi. Be. Tanay, zara kong kuha agahe ah. Stilan gino ko. Madyo na natin himong lantay na to sa atang ditanan. Guys, no. So guys, dapat usok. Ipil-ipil. Ang mga iusok na to guys. Ano na naman eh. Guys, no. Panguan na to sa atang labat. Tarong di na tapang di na pang putlos mga bata atong tanong sa Papa Gabriel okay. Mga naman guys, naka-date may karidyo din po. Lamas kabutungan. Bitaw guys. No. Diyan pa na. Lipay ba ka sa tang date? Hal, lagi no ko. Grabe mang lapo ka dari. Una pa. Buko dari pastilan dolor. Napokado dari guys. Ni dato maghinay kay basin zag mo isplita danis nga isus mareho sip tabangan. Alright, pagawas na Miss Papa Gabriel. Kumbati pa dir. Kumbati madir. Karon natay bitanan pa dir. Yes no. Kalungan pag ilong. Makahangag og ilong guys, hangag pa daan, hangag pa samot na ni kalusngag netang ilong. Ano pa ni ilong kabaw. Bahalag lusngag basta na iginhawa. Problema na nas mo tan-aw. Yes no. Oy ba? Isus mareho si pa sa banga. Problema nas mo tan-aw guys, sila mag-adjust. Yes no. Mazuga na rong adlaw guys kay ning bukad ag init. So timingan pero ag mga agianan lagi kanang atang agian puro palagi lapok. Kay gikan pa man sa gibunak-bunak karon ang adlaw ni
Sigag kalibutan. Madulaman taon ni di mo uwan. So, kung naman sa panag-um, ginoo ko. Awa. Yes, no. Alright, pauli na mi, guys. Bagatong kang bandir kay taas. Alright, then na mi dari, guys. Bye. Kahungag pag-ilong. Sige. Kamatoy ragatang ipasan. Di na. Okay, tanan yung tiwasan ron, guys. Gatang labat. Uy. Whoop. Okay. Usus. Ano ba na? Mahinay. Alright, then nami guys. Sama na yung atiwasan og labat. Okay. Kaya na naman gahapon nagatang labat taman. Isang to kantal. Dara, taday. Kinay mangidnap dia, day. Dali na. Kimyat. Nasakay na ng buto na. Dapawan na imong kunot. Higpot na imong kunot, day. Nga magkuan guys, mga ngusok. Darag kuan nga. Muna ipil-ipil. Sakto na kanay bato. Sakto guys, baka kanay bato na. Alright. Ano magkunda? Ito ah. May butang. Itong Enriquez kanila. Sakto na rin sukod din pa. Itong ano pa pag-abrin. Daghag butong. Daghag butong. Mo lagi das pagbagjubar naghanak azo. Alabog ipananas baha ng uban. Tubigan naman si Ja. Tubigan. Lutaban ha, lutaban. Meron. Ikaw na bugak. Ha? Ano nim? Gamay mag-post si mong gihit. Mura dati ko ah. Itang murag bagtak. Lubay-lubay manag ako anang nung. Okay. Ano na, ito na. Alright, ito na guys. Agu. Gamay magkraho. Na, tuan na ni tipak na gazid guys. Agpatay na tipak. Murit. Ikaw sabi na. Ako'y tigbas. Ikaw arsa, ako'y tigbas. Ori, ako'y arsa, ikaw tigbas. Okay. Ang arsahan guys, aro matigbasan. Ha, di pa po nakadir nga, di man mo duot ng kagwang. Okay. Lagi. Masiak ni kay daghan naman. Okay. Sugnon dalawa ng ladya pa dir. Okay. Udah kita sabat ka day. So, nagsugod na dari guys. So, blah. Katong blah. Mama sama di sinday mo. Dapo na ba day? Sige daw day. Wala day. Tutugkan day. Bakay dakaw. Ibig tusod. Sayang. Alright, yan na guys. Nataod na natog-atong butong. Okay, so magtiwas miss Papa Gabriel. Kanay last pa? Ito na liwad to. Alright, naman na guys. Gatong labat. Yan. Sus. Hindi na rin palami ay. Okay.
Biragoy lagay. Dari guys, magtuwas na dari. Wala, ibabaw. Sunod siya tao. Right, yan na guys. Humanag dari. So magama na naman dari portahan. Gama na ta dari portahan guys. Dari ka mong portahan gibutang dia. Okay. So punan pa na magdadto guys to ah. Punan pa sa dadto kay nabu. Aron mapantay sa dari ba? Yeah. Okay. Dikado dari kay ara kalaum. Naman buho na ni guys. Nganit butangan dari kuan pa lukaton ri. Lukaton. Very good kajon mo. Si Jay nagkuha si Rotso guys. Thank you Kimyat. Ayo laag datos kasada ha. Kana manghuwag batang gamatoy. Ini ta duday. Nara ka dali, datura ka ka. Ka, dali na datura ka. Sus na bangan. Sus na bangan. Itong nakabi mo na ka iring ligit. Mutiwas mi dari guys. Ha? Asa na pug ka? Punaan ko na sila Hindi nakalusot na ni pati tungaw. Guys, hindi nakalusot pati tungaw. Bitaw. Lepkan ko na ipapagabril guys. Dahil pang banusun. Naroon ni kasud pati koan. May ibabaw. Ha? Okay. Alright. So, di nagazad ni tandag ning atong mga kalimunsituhan dari guys. No? Sayang manggod pa doon matandag guys na. Nabuhi na si Zao. Okay. Okay. Well done. Alright. Please, tapos na guys ang ating labatins. Oh, na pala ay. Hindi pa pala tapos. Asa man dapit? Ibabaw? Oh, boy. Oh, taday. Siya na iba ay. Panusun sa day guys. Kay sayang ko no. Gibali tani mo. Oh, dara. Tara na. Sakto guys, kaning atang labat at ning libutan og tangang butangan dani guys og batong. Dani na, kabatungan dani. Hon. Yes no. Alright. Yes, yo lag. Yo. Original nga labat yo. Hilibis-hilibis na niyo. Kana ko mo abot ka rin na. Na. Kuya magmotor. Motor ba talaga? Na, di laman sad magpa kuan. Ha? Okay. Kuya na. Bubong. Tanaw suyo guys. Original lang ang labat guys. Ya. Mazo na laman ni. Guys no. A few moments later. Guys, ang kakuha may kubasa lang. Kubasa ang yaya. Kaya pangawat naman nagbunga. Mangipanguha. Unhan na magkawatan guys. Unhan. Oh. Kana na igiugsukan. Bunga pa na siya guys na. Na magiugsukan na na. Bunga na siya. Doon sa kanding natang baji. Alright. So humana may dari guys. Sa among trabaho. Ibutan na na. Ada ito ibutan. Na guys, na tayo mautan. Kubasa dia. Mana ka pader? At least, manas pader. Pader dear. Gikan ng Manila imong manitri. Gikan pa ng Manila ng isang manitri guys. Ano ni? Pangit na utitid, hindi ig. Wakwak buti ng utitira. Alright, to na guys. Ato nang nalabat. And isa man ni, ay kamunggay. So, day kamunggay guys. Dahil pang ugsok ni papagabril. Una-una na dahil kamunggay. Okay. Malagi itang-tangan ng kuan pa. Alright, then na guys. Safety nag-atang limonsito. Ha?
Naman ibunga daan pag kuha na to dato na. Nagisamungan na. Stilan mo pa'y pagtisok na naibunga di ah. Hinanglan siguro ni pandong. Kung karang nang inita guys no. So na guys. Alright. So rin man siguro pud maot na rin magtanong mo kamunggay guys no. Kaya naraman sa skilid nga side. Dari sa dari skilid guys. Dari na. Kilid naman na. Agatubangan naman di aman diri. Yes no. So at least humana guys. Tapos na rin kaming maglabat sa among palibot. So next week o mubukad na nig padado ning init o magkagardi na ta dari guys ya. No. Na ta dari tanam-tanaman. Okay kajo dito pod makagardi na ta dito guys. Pohon. Pohon nas papagabi. Hipusan na itang lansang. Ha? Ano man ang basa man? Okay. Hadlik naman dari kay na buho maghinay laman sa dana kay simbak mo sa shot ng tiil. Okay. Guys, managatang labat-labat. Right, so mauli na mi guys kay human naman mi darig labat. At least na human na jud. Yes no. So ito na rin dadun atang kubasa. Atang sirotso, martilyo. Ito na rin panadun guys.